Linog! Linog! Uy! Nakuyawan mo sa linog, ha? Mga kamistiri? Daghan ng mga taong nagkuyawan anang linog. Ug ingon pa sa Facebook, 1,700 ang natala nga aftershocks. Oh, imagine ni mo na, ha? So, daghan ang mga tao atong mga panahon na nanawag na Ginoo. Lord tabang, Lord ingtaon hununga. Oh, ingon po tungkol sa ka-vlogger, Ginoo unsa may gusto nimong ipasabot? Dili man pud nako ikalimod na mga kamisteri nga wa po tagibatig kakulba. Kay katong panahon na nakus kwarto natulog naming pamilya sa imong nakatulog kay di ka po misbay. Hagoy ni uyog bito nagkalit mga kamisteri. Na nakaingon yun ko kini. Pagkaninduta ba yun ani. Pero nganong ako ni sang kay nga naman naalarma na pug ko. Naalarma ko ba? Kanang bitaw bago mo ko nag-record ito nga human beings are very unfair. No? Karon mo paano na, nganong ako ning gibuo kay ang balaang kasulatan nagsulti manggod mga kamisteri. Tanawa ha. 1 John chapter 2 verse 1. My little children, these things I write to you so that you may not sin. And if anyone sins, we have an advocate. In other words, ako ning gihimo nga video kay akong dipinsaan ang akong Ginoo. Gidipinsaan man ko niya, ako siyang dipinsaan sa mga taong mga unfair. Anong unfair? Karon nga sige glinog, manawag na Ginoo, unfair kay kaoy. Sa una di ay, magsige kagingon, Ginoo, unda nga. Ay, ang igsuon, kamisteri ang Ginoo ni insulti man po ng Ginoo sa mga nga undanga na ng imong pagpakasala. Ni undang bagod ka? Wala. Oh, nya karon nga gilinog ratag kadali musulti ka mangangyok magilakilak dayon nga Ginoo nga akong dipinsaan akong Ginoo. Okay, usahay ang akong Ginoong gialagaran. Mahimo ninyo bitaw nga kanang last priority. Ay di ko musugot ana. Ako gud nang Ginoo amo tug kanang inyong Ginoo ganahan mo nga mahimo na siyang last priority, ako dili. Kaya nga akong Ginoo should be my priority. Munang akong Ginoo ingon sa Bible, kung makasala ko na ako'y mulaban. Karon ako'y mulaban sa Ginoo. Kaya nasakitan kaayo kong mga kamisteri nga grabe na natong pagpagkasala. Nya karon gilinog balaw po kag tinawagay Ginoo. Nya karon kay wa na maning balik na po ka. Unsa kay ka-unfair. Ha? Mateo 11 versikulo 28, ang Ginoo nagyon, come unto me and I will give you rest. Unya sa imong kaayahay wa kami dool. Nya karon kay gilinog mo yung ka Lord tabang. Lord paundanga. Hoy kinsa day magbubuhat, ikaw or siya? Imong manduan ang Ginoo kay ngano man gibati ka nagkahadlok. Oh, sa diha nga nagtustos ka ng ilim no, nagbulot-bulot ka ng imong asa man ang ginawa ng panahon na be nganong wa man nimo nagibiyaan nga ang imong tan-aw ning Isaiah 59. Oh, Isaiah 59 verse 2, kung imong tan-aw ni sa balaang kasulatan ang Isaiah 59 verse 2, ang Ginoo naay gipasantop sa mga tao mo nang gusto niya nga biyaan at unang sala. Oh, tanawa ha. Paminaw intaw ni kong unfair ha. Ikaw nga tikasan. Ikaw nga mutawag ra tag Ginoo kay naglinog na. Musimba na ka Ginoo kay naglinog na. Uy naunsa akong dipinsaan akong Dios. Dili na pwede. Ayaw ana akong Ginoo. Oh, kaya nga akong Ginoo matinud-anon sa atoa. Nagapasaylo sa atoa. Nga karon naglinog-linog, human ka nag-inom-inom, human ka nangabit, human ka naghimog mga pagpagkasala. Imong manduan ng Dios nga iyang paundangon, ha? Pila may gibayad nimo kang Jesus Christ? Nga imo siyang suguon. Oh, si Kristo pwede mo sugo na to. Si Kristo mga kamisteri pwede mo mando na to kay gibayran ta niya sa iyang dugo ug sa iyang kinabuhi. Pero ikaw musugo ka sa Ginoo, mumando ka nga undangon ritso. Hoy, unsa may gihatag nimo siya? Nga sa pila siguro ka tuig, kapila ra man ka mosulod og simbahan. Kapila man ka mugunit og Biblia, kapila man ka moampo. Dili ni siya pangasaba ako Ako lang dipinsaan akong Ginoo.
Kay basig pagabot sa panahon ug moingon mo nga undangaw nya wag undang mo basol ra badenta. Oh, atong basulo ng Ginoo kay ang atong gihangyo, gimando siya wa niya tumana. Karon kay nangaigo ang atong pamilya, moingon ta Lord wa kay klaro. Ha? Awar kong gingon sa Bible, oh. Isaiah 59 verse 2, but your iniquities, imong sala, uy. Dili kay imong manduan ng Ginoo nga paundangon. Oh, karon kay na may naglinog kung sa may naimong resulta ni, nabago ka? Ha? Doon na ba'y kabaguhan nakita sa mong kinabuhi nga naglinog? Asig katurang pagkakusog niya karon asa naman ka? Balik ra gihapon ta. Oh, nga pag mo kusgo na po ni Ginoo linog ron, moingon na pug ka nga unsa? Unda nga manugo jud ka Ginoo ba? Oh, manugo jud ka Ginoo. Tanawa oh. Your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden His face from you, so that He will not hear you. Gidungog ka kasi Ginoo ato. Waloy. Kabalo mo nga nung gipaundang sa Ginoo ang linog, nga wa pa niya gidayon. Because it is written in the Bible. Tanawa oh. Tanawa ha? Ingon din niyo. Versikulo 1. Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, nor His ear heavy, that it cannot hear. Tanawa ra. Maayo gyapon ng Ginoo. Busayo ninyo ka na ang Dios. Dili kay iniglinog ratam sulod simbahan. Unsa di ka? Ha? May pangkalaw matinudanon pa sa iyang makita nga uyab. Kita may muratang matinadanon kay dunay mga kalamidad. Gisugo na daan sa Ginoo ang manulunda nga gunitan sa kay daghan pa kaayog mga katawan ng Dios. Ug ako nagalaom nga nang hinaot pug ko ug magampo ko nga dili ra karong linog-linog nga mahimo kang matinudanon. Nagampo ko nga maapil ka atong gisulti sa Ginoo nga naa pa sa mga katawan nga kinahanglan pa niyang siliwan. Ayop apil ka ato. Di kay linog karon og 2 ka semana wa nay linog, balik na pug ka na pud nang imuha. Nya karon linogon pud sa Ginoo. Balaw ka na pong panawag mo. Ayaw. Balik na igsoon. Tinunood na sa pagpangalagad. Ha? Ayaw inton ninyo ana akong Ginoo. Ha? Ayaw ninyo anaa ang akong Ginoong gialagaran. Kaya ang akong Ginoong gialagaran, matinud-anon, matinumanon. Kaya kung imong tanaon, it is the Lord's mercy sa Lamentations chapter 3 verses 22 to 23. It is the Lord's mercy that we are not consumed. They are new every morning. God bless. Ug ayaw kahadlok. Basta naalang kas kamot sa Ginoo ka misteri, mga higala, besan pag-unsa kadag kong linog, kay wa nimo gitamas-tamasan ang iyang pangalan, gani imo pa siyang gidipinsaan alang aning mga dautan nga katawhan. Muna akong himo ron, I defend my God because God defended me so many times.